Broadcasting the Advent Hope in Christ, this is 106.3 DYAM-FM, your Hope Radio. Ang matagpulong kinabuhian na bisan karos ang asang napita. Ikaw at tunay bagong paglaong makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundog ka, ikaw pagahumpayo niya. Usa ka nunay maminaw mga kapaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, itahan ang kumanya. Pagtuog paglaong higala na watagaroon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Og karon, ania ang imong kapaglaom. When we practice gratitude on the Sabbath, our hearts overflow with contentment and joy. Good morning, Toledo. Good morning, Philippines. Good morning, world. Usa ka malipayon og malaumon nga kabuntagon, mga kapaglaom. Mayong buntag sa tanan natong mga tigpaminaw o mga viewers nga maabot sa atong Sibya sa Adventist World Hope Radio Toledo o sa atong live streaming diha sa Facebook page. Welcome sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon, matag alas 5:15 ngadto sa alas 5:45 sa buntag dinhi sa 106.3 DYAM-FM. Maayong pagmata sa atong mga kapaglaom, no? Especially dinhi sa Asturias, sa Balanban, ngadto sa Tuburan ug Tabuelan, no? Maayong buntag ug happy Sabat kaninyong tanan, mga kapaglaom. Ato sa gi-greet ang atong mga kapaglaom diha sa Alogiansan padung sa Pinamungahan, no? Maayong buntag diha ug happy Sabat kaninyo, mga kapaglaom. Bisan pang atong mga kapaglaom dinhi sa Toledo City, atong gigreet nining kabuntago, no? Atong mga kapaglaom, especially dinhi sa Lutupan, sa Sangi, no? O sa uban pa nga mga simbahan o mga dapit dinhi sa Toledo. Maayong buntag ug happy Sabat kaninyong tanan. Ako usab gipangumusta, no, ang atong mga kapaglaom diha sa Lutupan. Padung ato sa Cantabaco, padung ato sa Manipis, no? Maayong buntag kaninyo, mga kapaglaom, og happy Sabat kaninyong tanan. And of course, ako pong gipangumusta ni ining kabuntago, no? Ang atong mga kapaglaom sa pikas nga isla, no? Sa Negros Oriental ug Occidental, sa tanan natong mga kapaglaom diha sa Toledo, sa San Carlos City, sa Escalante, Tubuso, Calatrava, no? Sa Sipaway Island, sa Gihulngan, sa Kanlaon o sa tanan nga dapit nga maabot sa atong Sibya niining buntaga, no? Maayong buntag kaning tanan og balipayon nga pagpaminaw sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Happy Sabat, mga kapaglaom. Ako po gi-greet ni kabuntagon, mga kapaglaom, ang atong mga kahigalaan nga kanunay nga nagsuporta sa atong programa, no? Especially diha sa live streaming, no? Ang atong mga kapaglaom diha sa Bohol, si kapaglaom Fee Bacalian ug ubad pa nato nga mga kapaglaom, no, nga kanunay nga nagsuporta sa ato ang programa sa nagkalain-lain nga dapit sa tibok
nga kalibutan, especially din sa Pilipinas. O ako pong gipangamusta diya akong mga kapaglaom, especially ako family, diya sa Balanban, diya sa Bugo, diya sa Danao, diya sa Cebu, no, ang mga Clavis family, Artaho family, Cabalona family, Mihia family, no, maayong buntag ug maayong pagpaminaw sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Ako pong gipangumusta ako mga kahigalaan at mga kapaglaom diha sa Cebu City area, no, sa Cebu City Church, no, ang atong pastor diha, Pastor Danito Padalyon, ang atong mga elders diha, no, pananguluhan ni kapaglaom Sir Wendell Ganhinhin, o sa tanan natong mga elders diha sa Cebu City Church. Maayong buntag kaning tanan og malipayong pagpaminaw sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Ako dahil sa kapaglaom Dwayne Murphy Clavis, ang inyong makauban karon sa atong programa sa atong pagtuon sa ato ang sa pulong sa Ginoo. Ako luhan sa atong topic na ining Kabuntagon mga kapaglaom is ang adlaw sa kalipay o panalangin. Ang atong text makita diha sa Isaiah chapter 58 verses 13 and 14. No, akong pagabasahon, kung ano na may mga Bible diha, mahimo ninyong ablihan sa Isaias kapitulo 58 versikulo 13 o 14. Nagaingon dinhi mga kapaglaom, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga ipapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan, og sa pagtanaw sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka kahimutan, og sa balaan ni si Hiyuba nga halangdon, og mopasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong, unya ikaw magalikay sa imong o magakalipay sa imong kaugalingon kang Hiyuba, og pasakon ko ikaw sa taas nga mga dapit sa yuta, og pakanon ko ikaw uban sa kabilin ni Jacob nga imong amahan, kay ang baba ni Hiyuba maoy nagsulti niini. Sa kini kanindot kayo nga pagpahinumdum ka nato mga kapaglaom kung unsaon nato bantay ang adlay papahulay, ug unsa ang panalangin nga atong madawat niini kung atong bantayan kini sa insakto nga pamaagi. So alang sa atong pagsugod, alang sa atong pagpadayon mga kapaglaom, atong ablihan ang atong programa pinaagi sa atong opening prayer. Dalaygon o mahigugmaon na mga Dios, salamat kayo sa imong kaayo kanamo. Salamat sa makanunayon nga grasya o panalangin nga imong gihatag kanamo. Especially ning adlay papahulay, salamat kayo Dios. Amahan, inaot Ginoo nga ikaw uban o panalangin kanamo samtang kami abli sa imong mga pulong. Tabangay kami o Dios nga amo kining masabtan, o inaot Ginoo nga kining mga pulong mahimo namo nga gabayan samtang kami padayon sa pagpangalagad kanimo. Inaot Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tanan namong mga kapaglaom nga naminaw karon sa atong musibya dinhi sa Pamalandong sa Kabuntagon, ug ikaw magauban ka namo. Amo kini gisalig da kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pagpabilin sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Padayon ta sa atong pagpaminaw mga kapaglaom samtang atong pagpagminawan ang awit ni ining Kabuntagon. Time
glimpse of glory, and I'm longing to be there. When shall the Son of Man appear? The trumpet sound its blast, and Christ ascend in glorious fire with all the saints amassed. Rise, let us who sleep no more to meet Him in air. Then shall the Son of Man appear. The Son of Man appear. Even so, Lord, come quickly. This is my fervent prayer. For I've got a glimpse of glory, and I'm longing to be there. For I've got a glimpse of glory, and I'm longing to be there. I have fixed my mind on another time, on another time. Sa gihapon, ikaw nagapaminaw o nagatanaw sa atong programa sa Kabuntagon, Pamalandong sa Kabuntagon. Atong gipasalamatan mga kapaglaom ang mensahe sa awit nga atong napatalinghugan karong Kabuntagon. Nagpahinumdom ka nato sa pagbalik sa atong Ginoo. Indot kay pamalandongon mga kapaglaom nga ang atong Ginoo mobalik sa ikaduha nga panahon alang sa pagkuha sa iyang mga anak. Ang title sa ato ang mensahe karong Kabuntagon mga kapaglaom is Adlaw sa Kalipay o Panalangin. Mga kapaglaom, kumusta man ang imuhang pagbantay sa adlaw ipapahulay? Malipayon ba ka sa imong pagbantay sa adlaw ipapahulay matag adlaw Sabado? Nahimo bang panalangin ang adlaw ipapahulay kanimo igsoon? Niining takna mga kapaglaom atong paghisgutan kung unsay buhaton nato aron nga ang adlaw ipapahulay mahimong magmalipayon o mahimong panalangin alang kanato. Nagaingon din mga kapaglaom nga ang igpapahulay mao ang panahon alang sa atong Dios ug dili para sa atong kaugalingon. Nagpasabot ka na mga kapaglaom nga ang unang atong hinumduman nga ang adlay ipapahulay ka na sa Dios. No, ipapahulay ka na nga gibuhat sa Dios.
Nagaingon dinhi nga gihatagan kita sa Dios og unom ka adlaw nga atong buhaton ang atong mga bulaton og nagahin og usa ka adlaw alang kaniya. So ang adlaw papahulay mga kapaglaom espesyal kini kay di kini sama sa uban nga mga adlaw sa semana no, gihatagan ta og unom ka adlaw sa usa ka semana alang sa atong mga bulaton, alang sa atong pagpanginabuhi, alang sa atong kaugalingon nga mga kalipayan no, mga buhaton. Pero gitagaan tag usa ka adlaw sa Ginoo alang sa pag sentro sa atong hunahuna ug sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Nagaingon siya dinhi mga kapaglaom nga usa kini ka adlaw nga atong ihiklin ang atong kalibutanong mga buhatonon o bulaton ug magsentro sa atong mga hunahuna diha sa Dios ug sa langit no. So niining adlaw mga kapaglaom atong hinumduman nga atong undangon ang tanan natong mga kalibutanon nga bulatonon no, atong mga buhaton diha sa panimalay, bulaton diha sa atong trabahoan no, ug sa bisan unsa mga buhaton nato sa matag adlaw ato na siyang undangon mga kapaglaom ug atong isentro ang atong kaugalingon sa paghunahuna diha sa Dios nga maoy nagbuhat sa tibuok nga kalibutan mga kapaglaom. Apan adunay nindot kay nga punto dinhi sa ato ang devotional mga kapaglaom no, nga ang adlaw papahulay dapat himuon nato nga adlaw sa kalipay no, dapat magmalipayon ta sa adlaw papahulay mga kapaglaom no. Nagaingon dinhi nga mga kapaglaom nga apan samtang kita magsimba sa Dios dili nato isipon kini nga laay no, dapat magmalipayon ta sa adlaw papahulay. Pero ang nakaapan lang mga kapaglaom kay ang uban gani murag di malipayon sa alay papahulay, maabot na gani ang Biyernes murag magbugulbol na kay sa man ang alay papahulay usik lang nas panahon. Instead nga magtrabaho ko, instead nga makakwarta ko, instead nga makatuon ko sa akong tun-anan sa eskwelahan, mo undang ko kaskas lang na sa panahon. So para sa uban nahimong burden para sa ilaha ang adlaw papahulay, wa na sila nalipay sa adlaw papahulay mga kapaglaom. Unya ang uban pod kumabot na gani ang adlaw nga Sabado unya tingsalop na, murag mas excited pa sila sa adlaw nga Domingo no, tingsalop sa adlaw Sabado, kay excited sila nga mabuhat na pod sa ilahang kaugalingon nga mga kalipayan. So mao ba kana ang ato ang reaction mga kapaglaom o mao ba kana ang atong eksperyensya sa pagbantay sa adlaw papahulay? Mas excited pa bata sa pagsugat sa ubang adlaw kaysa adlaw nga ipapahulay mga kapaglaom no? Pero ang atong devotional karon nagpahinumdom kanato nga dapat kung malipayon ta sa uban mga adlaw, dapat mas malipayon ta sa adlaw igpapahulay. Ang pangutana karon mga kapaglaom sa unsa nga paagi nga mahimog malipayon ta sa adlaw ipapahulay no? Kana kay taginahuna siguro nga mga butang nga dapat natong buhaton sa adlaw ipapahulay aron magmalipayon ta. Pero nag-iingon dinhi mga kapaglaom sa ato ang verse nga atong gibasa ganina no, kung iklikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga ipapahulay gikan sa pagbuhat sa imong kaugalingon sa akong adlaw nga balaan no. So pagipahinumduman ta nga sa atong pag bantay sa adlaw ipapahulay aron magmalipayon ta, atong ilikay ang atong mga tiil o ang atong kamot sa pagbuhat og mga butang sa atong kaugalingon nga kalipayan no. Ato ning hinumduman mga kapaglaom nga dili nato hinuon nga pariha ang adlaw ipapahulay sa uban nga mga adlaw nga siguro maguna ta nga ang unsa may kalipayan nako aron malipay ko. Ingon siguro ka nga malipay man ko mag suroy-suroy ikali pabulay ngadto sa especially ngadto sa mall mag window shopping no agi ipahinumduman ta nga dili na mao insakto nga pamaagi sa pagbantay sa adlaw papahulay. Nga naman kay kung mag-adto kag mall makapaglaom sa adlaw papahulay unya mag window shopping ka didto, instead nga imong hunahuna na sa Ginoo na naman no hinuon sa mga kalibutanon nga mga butang
So dili na insakto nga pamaagi sa pagbantay sa pagpapahulay mga kapaglaom, no? Usa pay lain, siguro maghunahuna ka nga malipay man ko magduwa igalay papahulay, no? Magbasket siguro or adto sa mga uban pang duwa mga kapaglaom, especially sa mga batan-o, no? Malipay sila magduwa-duwa sa adlay papahulay nga mga basket or uban pa nga mga sports, no? So gipahinomduman ta nga dili na maoy insakto nga pamaagi sa adlay papahulay. Unsa pay baglain mga kapaglaom? Nagingon dinhi nga og nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingong mga pulong. So kung magbantay ka sa papahulay mga kapaglaom, atong hinumduman nga ang atong mga pulong dapat ang mga pulong makatabang kanato nga mapahinumduman ta sa kaayo sa Ginoo, no? Di mga pulong mangdaot nung ta sa uban or ang atong hisgutan noon sulod sa simbahan mga kapaglaom, mga butang kalibutanon gihapon, no? Maghisgot gihapon ta sa negosyo, maghisgot gihapon ta sa atong mga trabaho, no? Kung say buhaton nato sa atong trabaho. So atong hinumduman mga kapaglaom nga kung ato ni siyang buhaton, no, wala ta nakahimo sa pagbantay sa adlay papahulay, no, nga insakto nga pamaagi sa pagbantay sa adlay papahulay. Ingon din sa atong bersikulo mga kapaglaom nga ang adlaw nga ipapahulay dapat isipon nato nga balaan. So atong hinumduman nga kinahanglan ta magbalipayon pero isipon nato ni siya nga balaan. So unsa may mga butang nga atong mabuhat ka mga kapaglaom nga makabantay ta sa ipapahulay nga magbalipayon ta pero dili pod nato dili pod nato dili insakto pod ang or insakto pod nga pamaagi ang ato ang pagbantay sa adlaw ipapahulay, no? Nagaingon dinhi nga og mopasinugog ka niini, no? Atong pasidunggan ang adlaw ipapahulay unya magasulti sa imong pulong ug ikaw magakalipay sa imong kaugalingon, no? Aduna tay daghan nga mga pamaagi nga magbalipayon ta sa adlaw papahulay mga kapaglaom. Usa niini nga butang is atong i-prepare ang atong kaugalingon, no, sa pagsugat sa adlaw papahulay, no? Atong i-prepare ang atong kaugalingon sa adlaw Biyernes, atong na i-prepare ang atong mga damunon aron nga mas preparado ta sa pagsugat sa adlay papahulay. Atong i-prepare baka atong mga salina, atong kanon sa adlay papahulay ug uban pa nga dapat nato i-prepare sa adlay papahulay. Unya sa adlay papahulay mga kapaglaom, pwede ta nga mo participate gyud sa ato ang mga programs diha sa church, no? Kung tagaan tagbahin nga mo kanta, no, ato ginang preparan, no, para sa atong pagsimba sa atong Ginoo. Unya mo participate ta sa uban pa nga mga bahin bisag wala ta siguro'y bahin nga ihatag mga kapaglaom sa adlay papahulay, mo participate ta sa mga awit, no? Atong i-feel gyud na ang pag-awit during sa adlay papahulay mga kapaglaom. Or siguro kung ang uban sa ato hilig kayo mo pangumusta sa atong mga kaigsuonan, so niya nga pamaagi atong magbalipayon ta mga kapaglaom sa greet sa atong mga kaigsuonan o atong mga kapaglaom. No, siguro ang uban po sa ato naghuna-una nga pwede ba kaha nga kanang dili sa simbahan, no? Nga sa lain nga lugar mag-keep og Sabat, no? Mga kapaglaom, wala gyud problema ni ana, ano, kung mo adto taglaing lugar sa atong pagsimba, no? Kay kung tan-awon nato si Ginoong Hesus, usahay sa adlaw ipapahulay wala siya diha sulod sa simbahan, usahay iyang gidala ang iyang mga tinud-an ngadto sa nature mga kapaglaom, no? So nindot pud ay nga usahay mugula ta unya adto ta sa nature atong tan-awon ang mga binuhat sa Ginoo kay niana nga pamaagi mga kapaglaom mapahinumduman ta kung unsa kanindot ang mga binuhat sa Ginoo ug mapahinumduman ta nga kitang tanan mga binuhat sa atong amahan mga kapaglaom.
So daghan mga pamaagi mga kapaglaom nga magbalipayon ta sa adlaw ipapahulay. Pero labaw sa tanan mga kapaglaom, mao ni siya importante kaayo aron mahimong magmalipayon ta ug mahimong panalangin kanato ang adlaw ipapahulay. Nindot kay ang gisulti sa atong text, mao ni kani sentro sa atong text mga kapaglaom. Nag-ingon dinhi, ug ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang hiyuba, ug pasakon ko ikaw sa taas nga mga dapit sa yuta, ug pakanon ko ikaw uban sa kabili ni Jacob nga imong amahan, kay ang baba ni Hiyuba mao'y nagasulti niini. Alright, so nindot kay ang text mga kapaglaom. Masiguro nato ang kalipay ug panalangin sa ato ang pagsimba sa atong Ginoo mga kapaglaom. Ingon dinhi, unya ikaw makakalipay sa imong kaugalingon kang hiyuba, no? Masiguro nato ang kalipay mga kapaglaom, kalipay nga dili nato makuha dinhi sa kalibutan, makuha lang nato mga kapaglaom sa atong pag-uban, pagsintro sa atong kasing-kasing una-huna sa atong Ginoo, no? Ang kalipay diay nga gisgutan dinhi mga kapaglaom, kalipay ni sa presensya sa Ginoo sa atong pagsimba kaniya, no? Kung atong i-feel mga kapaglaom nga uban nato si Kristo, matag adlaw ipapahulay, no? Atong gisimba siya diha sa simbahan, no? Atong awitan siya, atong pasalamatan siya, maminaw ta sa iyang mga pulong mga kapaglaom, no? Ato isentro atong hunahuna kasing-kasing kaniya, atong ma-experience ang kalipay mga kapaglaom. Ug nagasaad siya na kung ato ni siyang buhaton, atong isentro atong kalipay diha kaniya, pasakon kita sa tag-as nga dapit sa yuta, o pakanon ikaw uban sa kabilin ni Jacob nga imong amahan. Unsa may giingon ninhi mga kapaglaom, unsa may buot nga ipasabot ni ini nga teksto, nagpasabot kini mga kapaglaom nga tagaan tag mga espirituhanong panalangin o eksperyensya sa atong pagsimba kaniya sa alay papahulay, no? Iyahatang busgon mga kapaglaom sa mga espirituhanong mga panalangin nga dili nato makuha kung dili nato isentro atong hunahunag kasing-kasing kaniya. So kung gusto ka mga kapaglaom nga nindot ang imong experience sa imong pagsimba sa Ginoo sa alay papahulay, o kung gusto ka mga kapaglaom nga daghan kag makuha nga mga pagtulunan sa alay papahulay, ang imong buhaton mga kapaglaom, imo lang isentro ang imong kaugalingon kang hiyuba, dili sa imuhang kaugalingon ug sa mga kalibutanon nga mga butang. So I hope mga kapaglaom kining atong mubo nga pagtuon ining kabuntagon nagpahinumdom kanato nga sa pagbantay nato sa alay papahulay dapat kita magmalipayon ug dapat mahimong panalangin kanato pinaagi sa pagbantay niini nga balaan ug pinaagi sa pagsintro sa atong kagalingon sa atong Ginoo sa pagsimba kaniya. Kanining kabuntagon mga kapaglaom, sa dili pa ta moadto sa atong pagtapos, ako din gipasalamatan ang atong mga kapaglaom nga nagtan-aw kauban sa atong programa niining kabuntagon, ang atong mga especially ang atong mga live viewers. Atong pasalamatan si kapaglaom MM, no? Nagingon siya dinhi, happy Sabat kapaglaom Pastor Dwayne Murphy Claves, God bless you po. Thank you so much kapaglaom MM, and God bless you also. Thank you so much sa imong pag-support sa ato ang program, no, sa pamalandong sa kabuntagon. Ato pong gipasalamatan si kapaglaom Aimee, no, ang ato ang usa sa mga aktibo nga mga mag-alawit sa atong iglesia. We are so blessed by your music kapaglaom Aimee. I hope nga padayon ka sa imong ministry sa pag-awit alang sa pagdaig sa atong Ginoo. Ato pong gipasalamatan si kapaglaom Chinky Fernandez, no, sa iyang pagtan-aw sa atong programa karon, si kapaglaom Gilbert Punay, si kapaglaom Levi Clavis, no, may buntag kanimo diha pa sa imong pagtan-aw, o si kapaglaom Gerson Miyaw, ang ato ang president sa atong missionary dinhi sa EWR Hope Radio Toledo. Ug sa tanan nato nga mga kapaglaom nga nagtan-aw sa atong programa karon pamalandong sa kabuntagon, salamat kayo sa inyong pag-uban sa atong programa. Happy Sabat kaninyong tanan, and I hope ang Ginoo magpanalangin ka nato. Alang sa atong pagtapos mga kapaglaom, ato usang paminawan kining awit unya atong matuta sa ato ang pasalamat sa atong pasalamatan ining kabuntagon.
Welcome back sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Sa gihapon kami nagapasalamat sa imong padayon nga sunod sa atong programa ni ining Kabuntagon. Since wala na naman tayo igong panahon mga kapaglaom, atong pasalamatan ang atong mga kapaglaom, no, especially kamo nga nagtan-aw og naminaw karon sa atong programa. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa atong programa dinhi sa AWR Hope Radio Toledo. Og of course atong pasalamatan ang in behalf sa AWR Hope Radio Toledo, ang atoang Central Visayan Conference pinanguluhan sa atong President kapaglaong Pastor Charles Nogra, ang atoang Communication Director kapaglaong Pastor Lelord Arangues, ang atoang Station Manager kapaglaong Pastor Efren Ortega, o ang inyong Production Manager kapaglaong Dwayne Murphy Claves. O sa tanan nato nga mga Vidya volunteers, salamat kayo sa inyong makanunayon nga suporta. O sa tanan nato mga sponsors, salamat kayo sa inyong padayon nga pray sa ato ang program. O of course atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang padayon nga paghatag kanato og mga panalangin o padayon nga paghatag kanato og opportunity nga makahimo ta sa pagsibya dinhi sa atong estasyon. So since wala nam tay igong panahon mga kapaglaom, kini si kapaglaom Dwayne magaingon kaninyo nga kung atong isentro ang atong kinabuhi diha sa atong Ginoo, ang atong kinabuhi mapuno sa kalipay, mapuno sa paghigugma og mapuno sa paglaom. Atong iduko ang atong mga ulo mga kapaglaom sa atong closing prayer. Dalay ko na mahigugmao na mong amahan nga na ikaw sa kaitasan sa mga langit. Salamat kayo sa imong pag-uban kanamo sa among pagtuon ni ining kabuntagon sa among programa Pamalandong sa Kabuntagon. Salamat kay amahan nga ikaw nagiya sa munahunag kasing-kasing, ug salamat sa imong pagpahinumdom kanamo o Dios kung unsaon namo pantay ang adlay papahulay. Pasaylo kami amahan nga sa daghang panahon kami napakyas sa pagbantay sa insakto nga pamaagi. Apan kami napahinumduman amahan ni ining takna sa kabuntagon sa pagsentro sa among kagalingon diha kanimo aron nga watna namo madawat namo ang panalangin nga imong giandam kanamo. Hinaut Ginoo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo sa among makapaglaom nga naminaw karon samtang kami magasimba kanimo nining adlaw papahulay. Amo kining gisalik o gilauman nga madawat pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Once again, salamat kayo sa inyong pag-uban sa atong programa. Padayon kita sa pagpaminaw o pagtanaw sa atong mga programa din sa Adventist World Radio. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe nga ang Ginoo mobalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang Pamalandong sa Kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.